Inoue. Wa nay rematch Bumbo John, although wala po rematch close no kung midaog si Tapalis, walay rematch close pero niingon ang kampong Tapalis kung sila midaog adunay rematch pero tan-aw na to why rematch kay convincing man to, devastating loss man to ang nahitabo Bumbo John. So posible ang sunod nga makontra ni Kuan ni Inoue mao na si Kuan Luis Neri sa Mexico, Bumbo John. Ni Sibaw ang panawagan nga Inoue versus Casimero. Haom ka si Casimero? Makigbinahogay kumo aning Inoue? Dugay na kay na misibaw ang panawagan nga Casimero kontra Inoue pero alang sa mga eksperto sa boxing wala na, imposible na mahitabo no. Di na lingion ni Inoue si Casimero tungod kay ni adtong iyang away sa October 12. Nakatabla si Casimero pag-abot sa 4th round tungod atong headbutt nga nahitabo ug imong tan-awon pildihonon si Casimero adto ug mitan-aw gani si Inoue sa ilang balay. Nagkatawa si Inoue sa nahitabo Bumbo John. Kung nahitabo ni daog pa si Casimero adto nindot tong awaya kay si Casimero da ubay-ubay og fans po dito sa Japan na Bumbo John. Uy, mao ba? So anong di magyud ni motubay si Inoue ngadto kang Casimero? Wala arita sa business wise kung ako'y promoter o manager ni Inoue, nganong ako mang tagdo na si Kuan, si Casimero, wala man siya makuha, walay bako si Casimero, di ba? So nganong anak man ko diha mo, nganong ako man na siyang tagdon. So kinahanglan mahimo sang world champion si Casimero sama ni Tapalis aron siya punito ni Inoue Bumbo John. Tinuod no? Kay mura og mura di siya mo stop down sa level ni Casimero kay mura wa siya makuha, di siya ka benepisyo. Correct, no? Tapos mo na si Casimero nagsigin lag nahimo lang YouTuber Bumbo John, no? Kanunay na as YouTube no? Pero sayang pud si Casimero nya karon wa man siya bakos. Wa naman siya katong iyang Global na naman ni Kuan James Carl James Martin ang maong bakos. So wa ay bakos si Casimero. Di na lingion na ni Inoue Bumbo John.